Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Pa? Corianthon? Doon ako'y daghang isulti nimo kaysa akong gisulti sa imong igsuon. Kay ikaw wala mo hatag og igong pagtagad sa akong mga pulong sama sa gihimo sa imong igsuon ngadto sa mga Zoromite. Ikaw mi padayon sa pagpanghambog sa imong gahom ug sa imong kaalam. Pa? Og dili lang kini ang tanan anak. Ikaw na kapasubo ka nako. Kay ikaw mibiya sa pagpangalagad og miadto sa Ziron sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog nga si Isabel. O kita mitago sa atong mga nawong gikan kaniya. Siya mibihag sa kasing-kasing sa daghan. Apan dili nimo kini ikapangatarungan akong anak. Wala ba ikaw masayon nga kini sa lawayon sa pananaw sa Ginoo? Oo, labing sa lawayon sa tanang sala gawa sa pagpaaga sa dugo sa mga walay sala o sa paglimod sa Espiritu Santo? Ako manghinaot sa Dios nga ikaw wala untay hilabihan kadako nga sala. Ako dili unta maghisgot sa imong mga sala sa paghasol sa imong kalag kun dili pa alang sa imong kaayuhan. Di nimo matago ang imong mga sala gikan sa Dios ug gawas kon ikaw maghinulsol. Kini mo barog nga pagpamatuod bato kanimo sa katapusang adlaw. Anak, pag hinulsol og biyaya ang imong mga sala, ayaw na tinguhaa ang dautan sa imong mga mata. Apan wad-a sa imong kaugalingon kining mga butanga. Kay gawas kon ikaw mohimo niini, ikaw dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Pagpakigtambag sa imong mga igsuon. Kay batanon ka pa o kinahanglan maamumahan ka sa imong mga igsuon. Kay dihang nakita ka sa mga Zoromite ang imong mga lihok, dili sila motuo sa akong mga pulong. Balik sa Ginoo sa tibuok nimong hunahuna, gahom ug kusog. Nga dili na ka makadala og mga kasing-kasing sa pagbuhat og dautan apan balika sila. Og ang kuna ang imong kasaypanan og ang mga sayop sa imong nabuhat. Pasaylo ako. Ako musulti kanimo mahitungod sa pag-aanhin ni Kristo. Sapagkat tinuod muanhi siya sa pagkuha sa mga sala sa kalibutan. Oo, muanhi siya sa pagpahayag sa malipayong mga balita sa kaluwasan sa iyang katawhan.